Hot rod. Pasan. Lisod kayo rin. Mga maling lugar sulo. Garden of Eden. Garden of Eden. Kapas-kapas pa tao na yung mga kwan. Ano na po? Gapag yaoy. Napayot siya. Napayot. Uy. Bayot na rin. Best actress kayo na. Ano guys? Atong napita. Kapila kadua na nahala na hulag pa. Kadua na ulag ba guys? Drive control ni Chulo. Guys, tawa ang palibot guys. Ano na gusto tawag ni mo sulo? Garden of Eden. Siya ang Eden, dito ang garden. Oh. Yes. Mala paradise. Why? Guys, guys, kay super latik guys, galisod ni taon. Ala sige kahapla niya mo kauban at Jesus. Pero anyway, enjoy gyapon guys. Salamat kayo. Chulo. Inday. Garden of Eden. Nako. Mala paradise ang kuan guys. Ang view. Yan ni lapit sa Guys. yan ni lapit sa Bulo. Bulo. Sako sa Paliw. Sako sa Paliw. Bulo. Dili pwede nga magsakyan. Dili pwede nga magmotor. Dili pwede magkabayo. Dili lakaw ra gyud guys. Lakaw rin guys. Lakaw ra gyud. So, Kali ka maglakaw. Kani ko bisyo ra gyud ko gini. Bisyo ra gyud ko gini nga ato tong mga kaigsuonan sa kapilya. O nya pura po ato ang kalipay. No? Di ba? Ang sa tingalan na kanil sa Bulo. Garden of Eden. Pinakla na dyan yung... Mga bayot. Salamat ya guys. Tara. Tara mi guys, kaya kataliksik na guys. May dalan guys. May dalan dari guys oh. Bulo guys. Tuka na guys. Oh. Hoy, hello. Humay na ko lang guys, humay. Oh, hello, hello. Oh, mo ni among dalan nga among pagkalatuson. Oh. Oh guys, mo ni sa guys. Ay. Ayaw. Ay sige pa. Brad. Kaya na naman lang eh. Kaya kung Mangga diyan sa pagkakapon palay. Ha? Ana na kay mangga diyan ko. Tuloy na sulatan. Kanura. Isika yun. Lainoy. Kita stilo eh. Kamos. May siyang dalanan guys. Humay na lay kulang guys. Tamna na guys. Kailan mo si 125? Among tinila. Sino ka natutuwad pa? Among tinilas guys. Naras mga bag guys kay. You know. Lapok kay guys pa kay. yes, the party. Nagkuhan, nagsayaw sa. Pulang yuta. Gagabon. Hello guys. Ikan miss guys sa Bulo guys. Nga natulog ra guys, lamig ang balik-balikan. Di kita malimtan mo guys kay very memorable kayo tong animal nga wala matumba.